Hello mga bay, maayong hapon, alas 4, 15 na ang takna diri sa hapon nun. Maniog to ta. Diet ko karon. Nagluto ko og singan ani kining makaron ay chicken soup. Chicken soup. May macaroni. Masa? Dayon aha naman ang manok ani. Di manok. May request sa among tatay karon. Dayon na ay sani chicken burger na nasunog. Nasunog ba? Ana mo sinang kusinira no. Na magipanahon nga mapalpak ta nasunog danghag lang dagkoy. So, sayang man ilabay kauno nako. No, yan no. Yan siyempre dahon katong giharvest na mo kusbor og coriander coriander og ano usa pamami nakatug merkado na pa ko palit og ginger basta nya gabi pa may merkado or ugma ba yan lettuce. Diet man ko karon sa kabaw sa ang gamay. Lami man sa daini kilahon. Limingaw man kog sabsab. Wala pa mi ka pamalit. Wala pa stock ba? Lami man ba? Dahon sa ipil-ipil. Ang asinan ba? Asin. Paminta. Ang tanin niya. Tagak sayang. Hello kay Bay Gloria M. Selma. Paki-shout out from Digo City. Nagasunod jud ko sa imong video ba maski daghang trabaho mo dalikyat jud ko og tan-aw nimo. Bay Gloria M. Selma daghang salamat bay. Wala. Nilo sab kay Bay Elbic Espia. Bay palihog ko og pawara-wara mga taga-ulong dako sa Dumingag lodi kay kanamo bay. Hello sa mga ulong gapo ulong dako diha, ulong dako, ulong gamay na diha di ba? Diha sa Dumingag, hello ning tanan diha sa Dumingag. Kumusta? Daghang salamat. Niyong tanan. Nga unta. Nimo na kong kanding this Middle East oy. Sagbot. Gunta tayo sunog kay sayang. Bye babe sunyo kwaton. Hindi kabkab. Amping bay. Shout out sa akong nag-agaw bay na si Irene Sunyo Toloson. Sige na siya tanaw sa imong mga videos ug sa among inahan mapalanggaon. Inahan na si Conchita Kwaton. Naa sa Kalumpang General Santos. Shout out ko bay sa mga taga Kalumpang General Santos. Hello din ha sa tanang taga Kalumpang General Santos City ug sa inahan. Ug sa inahan sa kanunay panabang nimo bay Bibsunyo Kwaton nga si Nanay Conchita Kwaton. Hello nimo di anay.
Ang sa imong ikaw nga si Irene Sunyo Tuloson, hilon mi bay. Daghang salamat sa makarunayong pag-atang. Ngala, mukad mo diya kay magsawo ta. Takda na mo namo ni nako na ingon nagkanding. Lusab kay Bay Shira. Nangita ko di sa kuan ba. Ano sa inyo? Wala mi amo pero daghang ibilin trabaho. Ugma na ko himuon kay kanang tingan ini nag-ilis pa ko sa akong kuna in town. Duha na kabuwan way ilis ang banig. Mao ang lubot. Nga ang galing nyo. Nalabas sab ko, duha na ko si mga nari kapino anang laba. Nang limpyo ko. Ugma nito yung assignment kay. Sa pa man kasimanya sa dito. Ang sunoy raman diri ug ang tali mo inabilin. Mura akong gilutuan. Mula gina akong giluto. Chicken soup, manok dago, iwa. Balalet og chicken burger na nasunog lagi. May mga salata. Ano pa to? Hilon lang yung tanan. Wala na may kuan ako diri. Screenshot. Ngaon ta? Assignment ugma na sugdan. Paway sa karon kay. Wala ko'y kanon karon. Diet. For the first time. Ambot lang ka niya to. Ikaw, di ba ka kung manghitag kanon ini? Kinabuhi din niya. Anaray na lang. Hindi mo dahil siya ko nag-demon. Sagun sa pagkaon din, ikaw na lamang ta. Ang kita mapasmuhan. Importante di man ni makahilo ni. Naon gani sila. Kaon po tagapil para kay bawat taon sa nilang mga pagkaon din eh.
Nauntan yung mga bay. Wala may ikaw mag-inusara. Pero, hinahanglan yung kaon ta. Hindi ang kaon din eh. Taghan looy. Looy ang mga nilaom na to. Maglabaw na ta. Kita rin mag-antos. Mahala kaon. Bahala nga yung mga tagkanding ano yung nahala sab-sab. Siguro karon si manahon na maaduho imbase. Subayan po na ako dito kung makakuha pa bag OEC. Ang problema manggod na ako sa akong pag-ibig. Pag-ibig. Sa akong pag-ibig ba? Bilis kong gugma ha. Sa akong pag-ibig. Kaya mauli ka. Malik manggagawa ka. Mga employer bayad og 3,000 para sa imong pag-ibig. Karon ka nangukay ko sa akong mga papilis. Ako man nakitaan sa resibo nga. Kadto yung gikuha ako dito sa Manila ha. Sa POE. Ang kitaan usara man kagatos nga ako ang gibayad dito maura man ang naka-attach sa resibo. Na, gusto na ko mahibawa. Tong 3,000 na paingon. Diba? Sayang ka. Wala akong pangutan na. Puntahan sa embassy. Naman ang resibo din eh. Man si panugdok. Tinga ako si panukdok namday gayo sa putahan. Naguba ang putahan kay kusog ang hangin. Tulo na ni kaadlaw kusog ang hangin. May baghangin ra. Dahil pag-abog pitilihan na. Wala gito ba? Kinsa ni balik manggagawa diha. Check ninyo, napaingon ang 3,000. Nabayad yung amo. Balik manggagawa, kababayron man dyan ka 20 KD. Imo ang amo. Para lagi sa pag-ibig. Ingon ko dito, nga, pwede ba di mo bayad, anak? Kumpulsori dyan daw. Pag-check na ako sa akong resibo. Katulong ako sa gatos ang akong bayad ang naa. Nya ulahi ba ako ibayad tong sa gatos. Nauna ba itong 3,000. Hindi naman naka-attach sa akong resibo. Ito pangutan mo na. Mangutan ako dito. Maadto mo na akong tuyo. Paloob sa na ako kung SSS. Kaya na lang. Tigulang ta. Nara tayo matiti. Sao na lang. Guwang ta. Wait na matabang na to. Karon sige tagtabang nila. Humot pa kaita nila. Ato pong una-unahan ito mga kaugmaon.
Ang gapon. Ang tabang kag sa dili. Nalang gyapon ka istorya mga tao. Ang dili kontento bitaw. Nalang gyapon ka istorya. Buhat kag maayo. Nalang gyapon ka istorya. Buhat kag dautan. Napoy ka istorya. Ah, matam nang kong ani. No? So, atong papangandaman. Ano na mga OFW. Huwag kalimutan. Mag-apply ta aning mga insurance kay puhon. Magamit ito ni. Guwang ta. Yung kamot ng tatamang-tama ani. Ano makatigom ta. Sa ginagmay lang, magbili kita sa kaugalingon. Bahala mo kinunsa. Nawat ng sunog. Nawat na ang sunog nga. Kuan. Chicken burger. Sa dahon. Nawat na gigsabsab. First time na akong sabsab ani. Alam niya ang sabdi eh. Wala mong gujer-jer. Dan. Kami man duha sa mga amukaon. Idol lang ninyo tanan. Daghang salamat kaninyo. Padayon lang ta sa atong gimbuhaton matag adlaw. Dahil sigon ta kanuna. Padayon sa pag kamas dito taman-taman ini. Kamang-kamang.